Salamat, ma'am. Ano ka sa mga lods? Lagi na ko diri hapon, wala na may daspan. Ha? Lagi na ko diri hapon, wala na daspan. Naman, bitay, wala kita. Wala na, baso mo dito. Pahipos namin? Sige. Dapat may dako, ana. Pero, ang una mag-alin ng dako. Kasi mukha kasi ako, ma'am. Naku, mouse trap, ma'am. Ha? Mouse trap. Pangkuhan sa ilaga, gali. Tagpila po. 250 ra to. Sa Torel, paliton sa Torel, kuha na to. Kapit na 500. Kasi dako kami. Ayas ra ba? Di, pareha sila ka dako, ma'am. Pero na pa dako, ana. Mahal man ang stainless. Mahal lang sila. Oh, cinta lang stainless. Nila ko hindi pa man siguro na itayaon. Dugay na tayo, ma'am. Kulurot man na. Basta di lang na ibundak, di na maguba. Hindi, lansa mo. Pambalay na siya, ma'am. Di pwede na pagkuhan. Salamat, ma'am.